Hi guys, welcome to my channel or welcome back to my channel. It's me again and again. Indayrogen. May akong bitinhon karon. So mag-prank ta sa chat. I-prank ta ko sila sa chat. So magpa-as if ko nga kanang sana ko i-chat sila ha. I hope prank sila na. Jadi aku kasar sekali. Friend. Apa yang nag-reply? Wah, aku nak oven mana? Lihat kok aneh. Sila kami sa Dapat masakay ka. isiyo guys. Masakay ka liwanag yun. Mabibigay ka kasama. Ano siya guys? Away mas mana ko ag-travel pass ata pero quarantine ka 14 days. Namagmay na yan sa mga hands at Mulayas ikan ako. Sorry, it's okay. Sorry. So yan. Ask conversation guys, pero na-prank ko siya. Ano siya sa bukid niya. Ano na siya sa bukid niya karon guys. Si Mama. Gaga na ko siya. Si Maymay. So, hi to you. Na-prank ka. Nag-sin lang siya.
Sorry. Sorry. Prank ako siya. So, let's bili ko sa second video. Ano manangin palagi ko sa akong banate kay dili man gud ni ako ang lalaki na dahil ang ganito sa palo kay okay ra pagkat sa tihada limot kasi sa balay. Ang sabay nga sa yung bana. Ang sa ingon. Oo ba? Nga. Bitaw lang kayo prank rani. Hi. Prank ko dyan na lang wag. Yeah, Johnny, kung ka sa kanila. Ako lang wala. Okay. Si Betay. Ay, one na lang. Nagkadaog na sa
Loka-loka ka talaga yung dahil. Lagot ako ngayon kasi offline siya. Ginagawa mo. Are you there? So, pasensya na guys. Nanghina akong tingin kaya napamagod na tulog niya. Hapit ka baday ito. Baday, it's a prank. So guys, thank you for watching. Hinaot nga nag-enjoy mo sa akong vlog karon. Sa akong first prank. So wala pa nakasubscribe sa akong channel. So ay na paglangan-langay diha. Subscribe na.